Sa man gapita ilang Procopio di matultulan eh. Hingaw man. Sa man lahat pita git. Tao ay ako tuputan nun. Buntag sir. May buntag sir. Sir, may buntag sir. Nina na ka niya? Baguhay pa sir. May buntag din sir. Kung saan may maayo sa buntag? Tuha sa nang tawana eh. Kung saan may hiyaw-hiyaw mo diya? Wala man sir. Kanang mangutana lang ta ko sir ba kung asa ilang Procopio di matultulan sir. Eh ganihan akong nangita. Wag na ako matultul eh. Unya, kinsam lang sa. Ato. Ato pangutan na sa lain. Turboy ka na. Asa mo kumangutana sir nga ikaw man ako nakitaan. Problema na nimo. Ato dito, ay kung sa muka, buong busy kay ko. Sir, maluoy taon ka sir. Ikaw man jud ako nakitaan sir. Paano lang ko sir, kibaw ko nga nakaila ka ng Procopio di matultulan. Di na ko sir. Wala ko kailan ng tawana. Hawa na yun, para di ka ganang bunog. Sir, mulakaw ra ko sir kung imo kong sultian kung asa na ilang Procopio di matultulan sir. Iya, jug-o mo sa. Saan di gusto nimo? Wala man sir. Ikaw man ko nangutana sir. Ina ko kailan na, gaya jug-o ni mo. Hawa diri. Ayaw sir, ay pag-ana sir. Ikaw man ko nangutana sir. Iya, jug-o ni mo. Ay nagbalik diri ha. Sige sir, salamat na lang. Sa may lain ako pungutan, ano may laing tao diri? Tingin mahimo da. Sir, Nga ni balik ka masad ka. Kung saan di gusto nimo? wala man sir. Ikaw raman ta kung... Sultiyan di ka ba? Wali ko kailan na, bobo! Palitan di ang buhiran! Uli na! Ayaw pa pag nga na sir eh. Skitas gundunggan. Ikaw raman ta ko nangutanan mo. Bida! Iya jug-o ni mo. Wa ka ba kinsa ko? Ha? Laaya sa naman sir. Imo matang hagiton. Kung saan di gusto nimo? Ha? Sa gusto nimo? Bida. Nya unsa may gusto mo sir? Unsa may gusto mo sir? Kaban. Ay sa pagkaan, sir. Hindi na to ang istoryaan, sir. Kung saan di, ang ganang ko ikuha nimo, sir. Kung saan di tuyo nimo, sir. Kaya ako, sir. Andan ko makuha nimo, sir. Butan na, sir. Kaya sakit-sakit na, sir. Butan na, sir. Sakit-sakit na, sir. Ako, sir. Butan ko magkatao, sir. Ako, ano, sir. Ay, blada sa nimo, sir. Butan na, sir. Ibutan na, sir. Turong ako ha. Isog ka ganihan niya karon. Kalma-kalma ka. Saman ka na ka mag-birthday sir tuig. Ano ba, sir? Ay, nangay ko mabuhi, sir. Sugan mo ganihan. Ikaw raman tatagag ipuntahan na kung asa inang Procopio di matultulan. Ilang Procopio di, sir. Pero, sir, muna ilang balay. Suko ka? Kasi na tagay haya. Wala man, sir. Muna ilang balay, sir. Bida. Panaramding balaya rin. Imo pa kong gilangan-langan. Na. Lago rin. Amping, sir. Kapit pumatay da. So what's up mga kakigol? So shout out ko ni Jingjing og ni Warren Trayantagob og ni Ariston Aureo og ni Ronel Velasquincio. Play support sa iyang YouTube channel and Din shout out ko ni Jonas Taborada. Kung asa ka man karon Jonas, mamasaw ta ugma. Kay kung di ka mamasaw ugma, kuyog may papasa sa pa. Magkugkubog balas. so salamat sa paglantaw sa mong video ni Naot ni Nalinaw. Kung kita taginama pa shout out, just like, comment below, #BoyKigol. And don't forget to subscribe with all notification bell. Thank you. Bye-bye.